Hello guys. Ano ha? Na ako diri sa kuan. Ahong friend nga dugay namin nakita ni murag isang dekada na pod. Na jagi preferan lagi ko ni sa kuan. Ay, mawa ka dahil. Ug sa tuwa pa ni aros caldo, nya ang iyang gibutan kuan mga seafoods. Mga seafoods lang gud. Ya lami kayo. Salamat kayo dai long time no see sa imong gi-prepare nga pagkaon nya. Di sa namawa ng kimchi for life nya. Natay kuan piniritong sani nga isda dai. Basta piniritong isda nga nag-diet kuno agnan ani nya. Dapoy iyang lami kayo ni iyang itlog nga daghang kamatis. Pang healthy jud ni iyang kuan nya dai ginamo ani limon nga gibutangan og kamatis. Puro jud ni pang pagwapa guys. Ngani ni sekreto ja. Gwapa ba ni siya? Ay, na po ni siya sa tuwing yung YouTube channel. Nani siya YouTube channel guys, Florentina niya. Na po pindot niya mga kuan kay content kay mag-art ni siya, master ni siya mag-art. Tanawa lang po niya inyo iyang balay dito guys. Bisitahan po ninyo. Na gwapa ni dito mo magmahay ani kay gwapa kayo daghan talent. May siya mo kanta, may mo art. Mo ni katong kahinumdum mo guys nga katong naghimo sa kanang kuan ni Florami Bolana. Katong iyang picture nga gidrawing. Mo ni siya Florentina. Na gwapa kaayo ni siya guys nya butan. Ang gwapa di kaayo. Oo, mabadaan. Salamat Lord sa imong kuan. Ganda mo chulo. Welcome. Pampahealthy dyan na yung prepare. Kailangan nga. Kaya kita. Mm. Arong panahon sa pandemic. Guys, lamit tayo yung giluto. Salamat Lord sa imong kuan. Hugo sa kitchen. Oo. So dahil ka namin yung kitchen. Lamit yung kimchi ka, gaya mo yung kimchi dahil. Ako eh. Ha? Master na good ka. Kung ano man dahil. Ha? Lamit yun ulit. Mo rin ingani mo lamit yung kimchi. Aslom na. Maunta guys. Iko ana inaog. Ha? Di mabend man na siya. Ha? I-edit man ni man no. Ha? Yan eh. Salit. Ikaw lang na master na ka mag-edit dahil. Ano pa lagi ha? Yan lang. Takilid man. Salamat na ka. Alam mo dito. Ano? Ikaw lang. Oo, ito make up. Guwapa, magyapon na yun. Sa make up. Mo na tinawad nga beauty. Kilay. Lamit sa diyang chok guys. Ano? Chumbok chok. Chumbo. Mm. Ano yung paborito niyan? May kaya taon siya. Ano yung nakakita? Ang healthy mo din eh. Ano yung nagsuduan ka una? Sa ubos pa may tingay ko ato? Oo, ubos. Yan nakakaon ni mo gahan ani. Oo. Ano ay? Restaurant ani. Kani nga kulot, man Ano na? Hindi pa ko sa 2 kilo ani. from Sid mo rin. Sa internet. Di ba manig mong favorite dito mga antaswan? Ako rin mga kaon. Ha? Hindi mo sa mga kaon. Hindi mga sakop. Ano man? Sige man nagganaan ng mga meat. Na, wa jay lami namit. Balang kung hindi tigi ko di siya ganahan ubutangan og kuan. Parang baboy kuan yang gunahan. Tuna. Gamit ng tuna din niya. Nagluto ko tuna mol. Kuan ba ipabutan niya tuna. Namunuran ko na. Ayan ka. Ay ba labi ni bang? Dayan ko ni mga nuran ka. Dati man ay. Mupis la tong ilong sa. So di ay. Dami magirang nuran bata. Kang niwang way lami. Magwa tay kaon. Shout out des mga mahilig og kimchi, mga mahilig og kidrama o dera kimchi. Kimchi an. Bahog keke. May favoritos mga Koreano bahalag wa nang kubang sitan basta ng kimchi na ah. Paris dun na. Mga tao, Koreano. Tama ko sa? Kimchi for life. Pali. Dok siya din oh. Pali. Hindi na mga kaso nila. Wan kami malakaw. Ay magdungan mo tulo. Yan yung nakuan man na biyag. Bugas. Ha? Ano kay bugas? Ano mo dito? Anak mo sila ni pa-check up lang kus. Tibok ko. Yan naman. Bala kan siya sa samba. Kaya magkukunan ko ah. Immune. Ano ba yun eh? Antay sabi mo niya. Tuyo? Tuyog lemon. Para nito eh. Wala buka ka ibutuhan. Sabi nga i-take out na yung muna yan. Ano ba? Masawsawan. Ano ba dyan Di sa kabalo. Sa ko na nga gibuta. Di pa ito dyan kaya na may choke. Wag mo hapit man din. Yan, mapit mo pagkaon. Ano na dyan ito ubos. Pwede na sila kasi dito. Kasabak. Ubos ba ito yung bahay niya sa una? Wala eh. Nas pala. Sa mo hapit sila dili mo Ano? sila to. Open ako na dito. Sila masud sila. Busog na ko. Hindi ako magdugo. Ako pwede nila. Huwag mo pagkamahaw. Ano yung pamahaw? Ya. Bait ko sa tiyan eh kung kanang Choke. Sumbok. Bato lang ako ng mga pusin. Pila ko. 24. Hindi, kahit dito balitag man nun. 3 kilo. Tulungan man nila. Pila ka buo. Down shells. Ya. Pila na. Pila ka kahit ng dinakain ko ng hirip. Ngayon apil na ko ano ka ng bumot. Ngayon mang. Wala na ugasan ko ay. Nakakainis ko anday ba? Siyan gana man ani. Hmm. Ang yan ta. Wala ka mo sabay batahan yung pusot. Batahan yung pusot? Para-paraan mo sa imong bukan nga mga pang-healthy nga. Ako bisa parahingan ng kimchi chigi sa garan juta na karni man sila. Ako para-paraan lang unay unsay naas balay. Nga nang Na kabisat eh. Buwan. Kinaagawan ng itlog.
Kana magpalit kung nakoy kung namol, kanang kung namol butangan ko na ako kuan. Dami kayo ay ganahan din ang bana sa tuna ang ibutang. Tuna. Impitige mo. Namis na. Kana kung namol ba? Kung namol ba kung di mo na nga ubos Yung sprout, sabi yung sprout. di ganahan mo bana kana. So, pag suway luto. Dili yung na labi ng bibimbap na isagol. Iyang tangtang. Dili katong kung namol nga dili nga gahi katubang nay kuan. Katong tawag ana so. Yung sibol. Mm. Natangtang lang yan niya. Ayaw katong kuan palita katong nay bagong sibol nga. Kanang bata jud kayo Bata. na kay green na. Oh, kana bitong nay kanang kuan kana palita kay lami dyan sa pangsabaw. Kaysa kanang kung namol nga naay liso. Kanang dahon. Kana may balita lami na siya sagol dyan. Hindi Suwayo. naman na. Suwayo na. Mo na sagol. Nabusog na ako. Salamat guys sa pagtan-aw. Sana nalingaw mo sa amo ang mukbang challenge nga. Mukbang ba tayo? Mukbang man kay nagkaon man tadi mukbang. Mukbang chumbok chok. Mo na mong kuan. I-flag ang ako ang kuan. Ano? Kung mga Naman. art. Kasi na ay magpa-draw diha. Barato lang kayo. Nya na ang kuan to. Hello guys, magkuan ko sa mga art sa akong friend nga si Florentina, mao na iyang mga art guys tanawa. Na iyang mama ni ug papa. Nya iyang anak si Ian ug si Iryong. Nya mao na siya si Florentina ug iyang bana. Ato lang. Kana muna yung bana ug kana muna siya mo naghimo sa art guys si Florentina. Yan na iyang papa kay sa bungiro man iyang papa, mao na iyang gihimo. Nga nay naghawid og manok nya kani vlogger man kuno ni siya kinsa day Dora the Explorer. Vlogger kuno ni siya. Nya kani pod kinsa man ning asawag bana day? Ako ng mga uncle diri sa size ang bana. Angkol sa iyang ugangan iyang bana. Diya sa Pilipinas po ni day kanina nang piling. Okay, mga pahimo. Mm. Kanagsad wala. Nya kare iyang ugangan. Iyang ugangan, diya day iyang anak. Yan ang anak. Gwapa kaayo. Ito. Pagkahimo kinsa man eh. Pahimo pud na sila. Dapod Pilipinas kuno ni mga orderan ni mga iyang kuan. Diya kani napod na ako iya kog himuan pud ngani. Giregalo niya na pag birthday. Kana na apil no. Nya kani guys sila pud ning iring, ibuhi nilang iring tanawa pakita mo sa iring. Asa iring ba? Na ya kani. Kuan na siya sa watercolor na siya. Nya, Watercolor kuno ni. Pencil. Nya kani. Napod asa ka mag-iring nga tinuod nga gidrawing nimo be? Tabi! Dali. Ay apil guys baba na manam diri. Nya da pa guys pamili nila iyang gihimo. Pamili niya. Nga mga art. Grabe dun siya ka-talented. Nga hawd pa dun siya mukanta guys. Man si Tabi. Tabi ya ilwa. Tabi. Na daghan kayo siya mga kuan hinimo. Grabe dun ni tagsara dun inganing talent guys. Sana na ingani nga talent. Naapod ni siya gi-drawing guys si Florentina. Si Florami Buholana guys iyang nagpa-drawing pag niya. Nakita na sa akong gitahi na Ha? Kanya na. Na di ay. Be dali tayo apil po dire. This is Diba? at pag babami iyo. Nadya. Wow, dapo yang hinimo Pilipiniana nga kuan, gaon. Wow, nice kaayo. Grabe dyan siya ka-talented, guys. Hawad mo drawing, hawad mo tahi, hawad mo kanta. Naana dyan niya ang tanan. Nya, kana ko na magsulob na iyang anak babae. Ninduta gani day. Hala ka, talented dyan niya oh. Tanawa ra gani iyang mga yang hinimo. Pilipiniana. Nindut kayo, pwede na pang kuan day. Ah, matog iring. Tabi ay ilwa. Ha? Tabi ako. Asa? Sinde. Tabi ako. Nagi ang iring i-drawing guys. Ilwa. Tabi ah. Udino. Yun eh. Tabi. Itabo. Tabi. Kaya ba po siya ipangita? Palwa. Nagtuwa siya kay ipagaw siya siya. Ilwa tabi. Wa ni gawas agkuan. Iring. Di ka na gawa siya. Maura to guys, iyang kuan, mga hinimo. Grabe dyan niya ka-talented eh. Pahimo nga siya, pahimo na ron kay ako ba? Sa mga gusto magpahimo diha, pahimo lang mo niya. I-message lang ko. Kani sa Pilipinas ni siya mga kuan na guys, iya ra ni ipada. Iusar. Bali iusar ni mo padaday. Nundot kayo yung mga hinimo. Kali sa doon nundot guys kayo. Tabi. Na mo ning iringa ilang gidrawing. Kaya pa. Tabi ya. Na mo na siya, di ba kuha ni sa ang kuan. Ilwa tabi. Tabi ya. Awa tanawa. Awa naglingkod si Zanya kadto. Di ba kuha kayo niya. Morang naw nga. Mo na siya yang gidrawing kari. Nga dapat kari may grabe sa murag tinood. Di yung katuod nga gidrawing ra na nimo day murag tinood. Na, murag lagi picturean. Nga drawing ra dito na. Dara tinood nga gidrawing di anyong. Ya. Awa isuga forma isuga anyong. Ya. Ya. Akso. Nga bye-bye guys.